Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy, alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikalimang Domingo sa pagkabanhaw. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, si Jesus miingon, "Ako ang daan, kamatuoran ug ang kinabuhi." Midugang siya sa pag-ingon, "Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo." Kasiguruhan nga ang Dios ania sa matag usa kanato. Mga igsuon, si Kristo ang punuan ug kita ang mga sanga. Dayag lamang nga kamatuoran nga si Kristo kabahin sa atong kinabuhi, ug kita nalambigit sa iyang kinabuhi. Ang manguning santos nga misa mao si Reverendo Padre Eli Ubag, kaubanan sa mga pari sa Missionaries of Jesus. Inabagan sa Pauline's Friends sa ilang madasigong pag-awit. Palihog manindog. Awiton nato karon ang mga awit sa himaya, magpakita o maningin kita sa kalipang hilabihan. Kayang Ginoo nagtultong ka nato sa gustong dalan at langkanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaat kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, aron maandam kita ni natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dakuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa na namuyo ako kang Santa Maria Kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong yamo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami
O Kristo, kaluoy kami. O Kristo, kaluoy kami. Sa Diyos dito sa langit, kadahit sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagawong sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaing kami kanimo, tungod sa imong biyaya. Himaya sa Diyos dito sa Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawak kang sasala sa kalibutan, naluwi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing palangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihal sa himaya sa Diyos na Ama. Amen. Dito sa langit. Magampo kita, O Dios, nga naghatag kanamo sa kaluwasan ug pagkasinagop nga anak. Tanawa nga mapuanguron ang mga anak sa imong gugma, aron kahatagan ang mga nagtuo kang Kristo sa matuod nga kagawasan ug sa langit nga mao'y kabilin nga way kinutuban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Saulo sa Jerusalem ug naninguha pagtipon sa mga tinun-an. Apan wala sila motuo nga usa nga siya katinun-an. Busa
nangahadlok silang tanan kaniya. Unya, gitabangan siya ni Bernabe ug gidala ngadto sa mga apostoles. Gisaysayan sila ni Bernabe mahitungod sa pagkakita ni Saulo sa Ginoo didto sa dalan ug nga nakigsulti kaniya ang Ginoo. Iya usab silang gisuginlan sa kaisog ni Saulo pagwali sa ngalan ni Jesus didto sa Damasco. Busa, mitipon si Saulo kanila ug misuroy siya sa tibuok Jerusalem nga maisugong nagwali sa ngalan sa Ginoo. Nakigsulti ug nakiglantugi usab siya sa mga Hudiyo nga Griego ug pinulungan, apan nangita silang paagi sa pagpatay kaniya. Sa pagkasayod ni ini sa mga kaigsuunan, gidala nila si Saulo ngadto sa Cesarea ug gipaadto sa Tarso. Ug mao nga ang simbahan sa tibuok Hudiya ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton ug kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug bidaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Tumanon ko ang mga panahad at tubangan kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang mapaubsanon mo kaon ang mabusog. Sila nga nangita sa Ginoo magdaig kaniya. Magsadya unta kanunay ang inyong mga kasing-kasing. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang tanang kautlanan sa yuta mahinumdum ug mudangob sa Ginoo. Ang tanang kabanayan sa mga nasod muhapa sa iyang atubangan. Kaniya lamang muhapa ang tanan nga mulusad ngadto sa abot. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ug ngadto kaniya mabuhi ang akong kalag, ang akong mga anak mag-alagad kaniya. Ang umaabot nga kaliwat suginlan unta bahin sa Ginoo. Aron magsangyaw sila ngadto sa katawhan nga wala pa matawo sa katarong nga iyang gipakita. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Daigon ko ikaw, Ginoo, diha sa pundok sa imong lungsod. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan, Uluhan 1, 3, tudling 18 ngadto sa 24. Mga anak,
Kinahanglan nga matuod gayud ang atong gugma ug dili sa puong lamang. Ipakita ta kini sa mga maayong buhat. Niini maila nato nga kita iya sa kamatuoran ug nga may pagsalig kita atubangan sa Dios. Kung sudyaan kita sa atong konsensya, labaw pang musudya kanato ang Dios nga nasayod sa tanan. Busa mga igsuon, kunwa magsudya kanato ang atong konsensya, masaligon kita nga moatubang sa Dios. Ug atong madawat gikan kaniya ang bisan unsa nga pangayuon nato. Kay gituman man nato ang iyang mga sugo ug gibuhat ang makapahimuot kaniya. Ang gisugo niya mao nga motuo kita sangan sa iyang anak nga si Hesukristo ug maghigugmaay suma sa sugo ni Kristo. Ang nagtungman sa mga sugo sa Dios anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Ug masayra nato nga ang Dios ania kanato pinaagi sa espiritu nga iyang gihatag kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. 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 Landag ka, O Ginoo, sa kailangan ko. Ang tulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah. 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 Landakat. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ka, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao'y tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako, ug ako magpabilin kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo makabunga. Ingon ang usa ka sanga, dili makabunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya. Pamuniton kini ug dauban. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo karon dapat atong sabton tungod kay kini lisod mang sabton kung dili gayod i-explain. Una, atong ipunting ang atong hunahuna nga kining Ebanghelyo ni San Juan usa ka literary write-up. Buot sabton nag-follow kini og style of writing
Duna siya conformity kung unsa ang sinugdanan, connected sa katapusan. So kining parte sa atong pagbasa karon, parte kini sa gitawag nato og farewell discourse, no? So sa Ebanghelyo ni San Juan, kini sa dili pa mo kayab sa langit si Jesus, mao kini ang iyang pamilin-bilin, no? Mo kini gitawag nato nga farewell discourse, no? Ang iyahang mga pamilin-bilin ngadto sa mga tinun-an sa dili pa siya mukayab sa langit. Unang punto, ang pagkayab ni Jesus ngadto sa langit dili dapat sabton nga pagbiya, no? Ang pagkayab ni Jesus ngadto sa langit pagasabton nato nga mura og turnover, paghatag ngadto sa iyang mga disipulos, no? Sa buluhaton nga Kristohanon, na human na ni Jesus ang iyang ginbuhaton, natuman na niya ang gisugo kaniya sa Ginoo. Karon gipunting na usab ni Jesus, gi-turn over ni Jesus ang buluhaton ngadto sa iyang mga disipulo, o manggani nga kining maong mga pagtulunan kini atong ebanghelyo karon, agi kini og pamilin-bilin ngadto sa mga tinun-an aron ang ilang kinabuhing Kristohanon mahimong mabulukon gayod. Ikaduha, ang atong ebanghelyo karon gamit og imahen nga sagad nga makita sa katilingban sa Israel kaniadtong panahon, no? Na sila mga agricultural people, no? Sila mga tao nga anaa sa baol, anaa sa farm. So ang termi nilang ginaatiman mao kining mga parasan. So kung familiar kita sa paras, duha ka klase kining sanga sa paras, no? Dunay sanga nga usog mubunga, duna usay mga sanga nga di gyud mamunga. Apan ang sanga nga dili mamunga, mubunga lamang kini siya pinaagi sa pruning, no? Pinaagi sa pag kutlo, paggunting sa mga sanga aron kini siya mamahimong healthy unya mamunga og daghang paras. Now, kining imahen nga gihisgutan karon sa atong ebanghelyo mao nga diha usab sa atong pagkakristohanon, natagaan naman kita og igo nga mga puhunan aron kita manginabuhi bilang Kristiyano pinaagi sa mga ginatudlo ni Jesus, no? Kini na dawat sa mga tinun-an alang kang Jesus, insakto na kini nga puhunan aron sila maka lakaw na usab, makasangyaw sa ilang mga natun-an ngadto usab sa uban. So mao kini ang punto ni Jesus, no, nga gikinahanglan na nga mamunga buot sabton ikaw diha sa imong pagkakristohanon, kinahanglang duna usay bunga nga makab-ot ikaw diha sa imong pagsimba-simba. Nahimo ka ba nga panig-ingnan ngadto sa uban nga diin ang uban musundog, musuhid sa imong pagkakristohanon? Kung kita ang kada usa adunay ingon niini nga panig-ingnan, then kita mo'y ginatawag nga lamdag usab ngadto sa uban. Kung ang tanan mamahimong susama sa punuan sa paras nga nahinluan na mamunga, dan atong nabuhat ang atong responsibilidad bilang mga tinun-an ni Jesus. Mga igsoon, mao kini ang challenge, mao kini nga hagit kanatong tanan bilang mga tinun-an atong ipanghinaot nga kita usab muhatag sa atong mga natun-an ngadto sa uban aron kini usab magamit sa uban diha sa ilang pagka-Kristohanon. Hinaot nga kini atong mabuhat. Amen.
Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kang Hesukristo ang iyang buktong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga mitay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Katilingbanong pag-ampo, mag-ampo kita ngadto sa Amahan ang matuod nga nagatiman sa punuan sa paras. Ato karong ipadangat ngadto kaniya ang tanan natong mga panginahanglan. Kita moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa nagduma sa atong simbahan, makabaton unta sila og dugang kadasi diha sa ilang pagpaningkamot nga mapadayag ang panig-ingna ni Kristo, ang matuod nga punuan sa paras sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa nagduma sa atong nasod, mahatagan unta nila og pagtagad ang mga muo sa katawhan, ilabi na sa sobrang pagpangdaot sa dignidad sa tao diha sa mga pagpamantalaan, telebisyon o uban pang teknolohiya. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nag-antos sa mga nagkadaiyang mga sakit, mga biktima sa nagkalain-laing katalagman sa kinabuhi, masinati unta nila ang gugma sa Dios diha sa mga tao nga nag-amuma kanila. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa atong lokal nga panggamhanan, mahatagan unta nila og dugang pagtagad ang pagmugna og mga proyekto nga makatabang sa daghan natong mga kaigsunan nga nagkalisod-lisod. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa atong parokya ug sa atong lokal nga panggamhanan, mapadayon unta ang pag-implementar sa mga plano nga makahatag og kaayuhan sa tanan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi og sila nga naminaw nag-uban sa Santos nga Misa pinaagi sa pagpaminaw sa radyo, mahimo unta kitang tanan buhing saksi sa gugma sa Dios ngadto sa tanan natong kaigsuunan. Mag-ampo kita. Ginoo dungga kami. Amahan, imong nadungog ang mga pag-ampo. Daghan pa ang wala namo mabungat. Apan sayod ka niining tanan. Malaumon kami nga imo kining hatagan og katumanan kun haum sa imong kabubuton. Kini among gilauman nga madawat pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa kamot sa tao ang imong mga grasya, umasaong pangaliya, ihatag na kanamo o langit ng Amahan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi, ang mahal mong alawas o pilihon mong dugo, imuhang kaluwasan kinabuhi sa tanan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alas sa pagpuslanan ug tibok santos nga simbahan. O Dios nga naghimo kanamo, nga nakaambit kami sa usa og labaw nga pagka-Dios, pinaagi sa talahurong pagbinayloay ni ining sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran sa ingon makakabot unta kami niini pinaagi sa among maayong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon, apan ilabi na gayod kanus si Kristo gisakripisyo nga among Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Siya nga gikahalad na dili na mamatay, hinunua kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos na Ginoo, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko nang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahabanhaw, si Kristo mubalik sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto ang among Santo Papa, ni Fernando ug George ang among mga obispo ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mga igsoon, awiton ta ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amaan akong ganahan sa mga langit. Magday ko ng imong mabot ka na mo ang imong patuman ang imong pagtuo. Dinig sa'yo mainom sa langit. Ang kalanunan sa tagadlaw, ihatag ka na karong adlaw. Pasay luha kami sa among mga sala, ingon nga nagpasay kami sa nakasala ka namo. Kung dili mo kami ituyan sa panulay, inuluan luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang ginharian, ang gahumog ang himaya, ang sa kahaturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen.
ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaak kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Matagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo nila po ang kalawat kanimo. Pamulong na lamang Pamulong na lamang, Ako mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan. Ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong lungsod nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, ug himua nga makalabang sila gikan sa dalan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kanatong tanan ng Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, tapos ng atong misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Kay kita usaran sa gugma ni Kristo, kung mamatay kita
uban kaniya, mabanaw kita sa kinabuhing dayon. Kung sa imong kinabuhi gugma ang dadasi, ayaw na pangita ug lain pangbuta. Kay ang Ginoo anaa kanimo, kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita uban kaniya, mabanhaw kita sa kinabuhing dayon. Kung aduna kay suon nakanto sa kasakit, ikuna ang ambagtuo sa langit ng gahong. Taway ang Ginoo, mao ang paglao, kay kita usara sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita uban kaniya,